Ginahangyo ang tanan to join us in singing. Holy, holy, holy. Lord.
95:6-7 says, O come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our Maker, for he is our God, and we are the people of his pasture and the sheep of his hand. Good morning and happy Sabbath, brothers and sisters in Christ. Ako usab i-greet ang mga online viewers din ha sa Facebook na nakikauban sa atong pagsimba karon. Happy Sabbath kaninyong tanan-on and happy watching. In behalf sa Group 1, kami nagmalipayon sa pagdala sa atong pagsimba karon ug mao ang akong bahin sa pag-introduce sa mga parts and participants karong kabuntagon. Ang atong simba sa Hour of Worship gisugdan kini sa atong song service and then followed by meditation ni Sister Jasmine Kamansi. Inighuman sa akong bahin, musunod ang responsive reading na pagadumalahan ni Sister Meljane Sambaan. Then human niya na manganta kita alang sa Hymn of Adoration, Take My Life. Og dayon musunod ang invocation sa atua nga speaker, after which will be stewardship reflection nga pagabasa ni Sister Resley Simidjan. Og musunod ang toxology, Praise God from whom all blessings flow. Then ang offertory prayer nga giandam ni Sister Shekinah Sumagang. And then followed by the reading of the scripture, Sister Isel Joy Teves. Then pagasundon kini sa pastoral prayer nga i-offer ni Elder Ray Ekot. Mga kaigsuunan, maminaw kita og usa ka matahom nga awit nga pagakantahan sa Seraphim. O ang atong magsusulti karon ipaila-ila sa pinangga na pastor, Pastor Hermie Depon. Inighuman niya na musunod ang hymn of consecration nga pagadumalahan sa atong presenter. Tinanad benediction by Sister Amber Cabarrubias. Ang atong pagsimba pagataposon sa hymn of assurance, We Have This Hope. Ang serving deaconesses karong kabuntagon mao silang Sister Chloe Sumaga, Sister Joy Espiga o Sister Mindalin Bakil. Ang presenter mao ang atong divine service presenters,
Sister Cecil Lauron, Sister Jeanette Comansi, and companies, Brother Jeffrey Lingo Lingo, and your worship leader, Normie de los Santos. May we worship the Lord in spirit and in truth, and may the Lord be with us as we gather together to worship Him this blessed Sabbath morning. Our responsive reading for this Holy Sabbath morning is found in the book of Psalms 106, verses 1 to 5. And I'm requesting everyone to participate by reading your part. Oh, give thanks to the Lord, for He is good. Who can utter the mighty acts of the Lord? Remember me, O Lord, with the favor you have toward your people. Visit me with your salvation, that I may see the benefit of your chosen ones, that I may rejoice in the gladness of your nation, that I may glory with your inheritance. Messages.
dalaygon og silimbaho na mga Dios, anas kay tas-an sa mga langit. Amo ikaw, daigon og pasalamatan ni ining mga orasa, ni ining balaan nga adlay papahulay o Dios nga among gilagaran. Kami nagapanghangyo kanimo Ginoo nga ikaw magapakiguban kanamo. Apan sa dili pa o Dios, kami nagahangyo nga ikaw magahinlo, magatangtang og magapapas sa among mga sala, nga moy makababag kanamo nga ang amo mga pagsimba dili makadangat di among sa trono sa grasya. Busa o Dios, kami nagalaom kanimo. Pinaagi sa merito pagkamatarong ni Ginoong Hesus nga aming isulob nga ni kanamo. Hinaot nga ang amo mga pagsimba pagdaig diha kanimo o Dios, mamahimo kini nga humot kay insenso nga magalimyon diha sa mga trono sa grasya. Salamat o Dios sa imong kaayos pagtubag sa among pag-ampo pakiguban kanamo sa ngalan o gahom ni Ginoong Hesus. Amen. Sa dili pa pagkuhaon ang mga halad o gikapulo sa atong mga diakonisa, aduna ako'y pagabasahon. February 26, 2022, regular o kasaligan nga Diyos. Ang atong pangaliyo po makita sa 1 Kings 17 verse 14. Kay kini mao ang gipamulong ni Jehovah, ang Diyos sa Israel. Ang tadya sa harina dili mahutdan ni ang tibud-tibud sa lana hangtod sa adlaw nga si Jehova magapaulan sa ibabaw sa yuta. Ginapili nato ang paghatag sa regular o sistematiko nga paagi tungod sa regular sab nga tinagdan kanato sa Dios. Ang sugilanon sa harina og lana sa babaeng Shunamitanhon nagpakita kanato sa Dios. Kansang kaluoy dili gayud mapakyas og nga kini bag-o sa matag kabuntagon. Matag adlaw sulod sa tulo ka tuig og tunga nga hulaw og kagutom aduna gayoy pagkaon sa iyang talad. Walay tingkaon nga nalaktawan. Tininood nga gituman gayud sa Dios ang iyang saad human sa gibuhat sa babaye nga pagpakaon una kang Elias nga alagad sa Dios. Niini nga panahon sa kawalad-on, ang milagro sa Dios sama kasiguro sa banag-banag sa kaadlawon. Ang Dios nang pabilin nga kasaligan hangtod karon. May usa ka pamilya nga mibalhin pagpuyo sa usa ka bag-ong dapit og napikihan sa paninapi. Ang ilang budget sa pamilya dili gayud mabalanse. Ilang gipapa sa lista ang ubang wala kaayo kinahanglan na nga galastuhan, apan kulang gihapon. Kikinahanglan nga muhimo sila dili sa yon nga desisyon. Kunuran nila ang ilang hinatagan sa simbahan o ila sang paundangon ang klase sa piano sa ilang anak. Kun himuon nila kining duha ka desisyon, kung himuon nila kining duha ka desisyon, kinahanglan sa temporaryo lang nga panahon hangtod may pag-uswag na ang kahimtang sa paninapi. Human sa hugot nga pag-ampo, gipili ang ikaduha sa pilianan. Wala usay piano class ang ilang anak. Pila ka adlaw ang milabay sayo sa buntag. Ang asawa nakapunit og sobre nga gisukit sa pultahan sa diha sa salog sa ilang balay. Siniliuhan ang sobre apan walay ngalan nga nasulat niini. Pag-abli nila sa sobre, dako ilang katingala kay kwarta ang sulod niini. Ang sulod nga kantidad sobra pa sa tulo ka bulan nga balayron sa piano class sa ilang anak. Naka-eksperyensya gayud sila sa pagkakasaligan sa saad o pagtagad sa Dios. Adunay mga sirkumstansya nga usahay motintal kanato sa pagbalda sa regularidad sa pagsimba nato sa Dios diha sa atong kapanguhaan. Kung nakaagi ka ini nga kalisod, tuguti ang pagkakasaligan o pagkaregular sa Dios sa pagpadasig kanimo. Niini semana ha, ingon nga pagsanong sa pagkakasaligan sa Dios, magasimba kita kaniya pinaagi sa atong ikapulo o regular nga halad nga gitawag og saad.
ang mga Japonesa andam na sa pag dawat sa mga halad o ikapulo. Makagagahom nga amahan, kami mapasinalamaton diha sa mga tubangan tungod sa mga panalangin yung ginabubo ka namo sa tibuok na simana. Huwag tungod ni anamahan, nakahimo kami sa pag-uli sa mga halad o ikapulo. Hinaot pa amahan nga ikaw magpadayon sa pagpanalangin ka namo. Aron sa sunod na higayon, makahimo na usab kami sa pag-uli sa mga halad o ikapulo. Pasailoa kami sa mga sala sa ni Jesus nga mong manluluwas. Amen. Our scripture reading this morning is found in the book of Matthew chapter 12 verses 43 to 45. When the unclean spirit has gone out of a person, it passes through waterless places seeking rest but finds none. Then it says, I will return to my house from which I came. And when it comes, it finds the house empty, swept, and put in order. Then it goes and brings with it seven other spirits more evil than itself. And they enter and dwell there. And the last state of that person is worse than the first. So also will it be with this evil generation. Gagyo ang katilingban sa paglungo. Living God,
igon may bagmaon nga Dios niining adlaw ipapahulay kami nagapasalamat kanimo sa imuhang dako nga gugma ilabi na gyud Ginoo sa imuhang paglugway sa among mga kinabuhi nakabot kami niining mga taknaa sa adlaw ipapahulay maghimo sa pagdayeg pagpasalamat sa imong ngalan labi na gyud Ginoo sa mga panalangin nga mo darawat Nining mga taknaa Ginoo, kami naghangyo kanimo nga ikaw magapasaylo sa among mga kalapasan, diin man kami napakyas sa buhat sa pulong sa unang nakita sa among mga mata. Bisan pa man Ginoo sa amo nga inistoryahan, tabangi kami Ginoo, nahimo kami nga nakapahibos sa among mga isig katao. Tabangi kami nga amo mga kinabuhi, amo mga kinaya, mahimo Ginoo nga mahay uyon diha sa imong kabubuton. Sa Ginoo, nagaampo ako sa pinasahi. Ikaw, magatabang ni Brother Roy Tevez. Karong Lunes, ang iyang operasyon sa iyang kidney. Aduna siya'y problema Ginoo sa bato sa kidney. Mao nga dili pa siya makabalik siyang trabaho. Pan Ginoo, pinaagi sa imong gamhanan nga bukton. Pinagay sa imong gamhanan nga kamot, ikaw magatabang kaniya. Amo nga nahibawuan, pinagi sa balang kasulatan ang imong mga milagro nga imong ipakita sa dinhi pa ikaw sa yuta. Musa, dako amo pagtuo nga hangtod karon ang Dios kaniadto mao sa gihapon. Musa Ginoo nini nga adlay papahulay. Amo gihangyo ikaw ang imong gahom, magabubo ka namo pinagi sa imong bilang espiritu, usab sa mga adunay bahin karon. Sa among magsusulti, dihugi siya Ginoo, aron sa inguniana, ang iyahang pagabatbaton nga mensahe, mahimo nga among magkapadasig sa matag-usa ka namo, aron sa inguniana, Ginoo, bisan pa sa luyo sa kahadlok, sa mga panghitabo sa kalibutan karon, kami makabarog, makapadayon sa among pag-alagad, hangtod sa imong pagbalik. Daghang salamat Ginoo, nga ikaw nagatubag sa among mga pag-ampo, ug nagapasaylo sa mga sala, kinantalan among gisalig tugod lamang sa ngalan ni Ginoo nga among manuluwas. Amen. Thank you.
Mayong uto, mga anak sa Dios. Ingon usab sa ato nga mga viewers. Happy Sabbath. Alang sa mga kaigsunan, mga bisita nga wala pa nakaila sa ato nga magsusulti nining kauntuhon ako malipayon sa pagpailailakan ninyo. Ang ato nga magsusulti usa ka batanon nga kaduwa na tao, no? Una na tao sa unod May 20, 2000 dito sa Katipunan sa Buanga del Norte. Ikaduwa na tao sa tubig ug sa espiritu June 24, 2017. Ang ato nga magsusulti mga kaigsunan kaniadto usa kinisya ka badibadi o right hand siyang lula. Matag kadlawon ang iyang ginadala ni ang ribulto. Apan sa diya nga gitawag sa Ginoo na no, Biblia na karon mga kaigsunan, no? So pasalamat ta sa Ginoo nga niya sa karon uban nato uban siya mga ginikanan nga din kanunay nagasuporta sa iya labi na siyang pag-eskwela. No, karon nga tuig mahuman sa siyang edukasyon dito sa PC. O guman yan ha, uban sa tabang sa Ginoo atong yan po nga mo-proceed po niya dito sa MBC aron sa pagkuha sa theology. Ang atong magsusulti mga kaigsunan usa ka batan-on nga butan ug active tungod kay siya ang atua po dito nga district youth president sa Katipunan Ruas District. No, ang ato nga magsusulti usa siya ka single apan dili siya available sa pagkakaron mga kaigsunan. Alang sa wala na kailang atong magsusulti siya si Brother Sean Steven Mahilom Dumayo. So atong ihatag ang panahon pinagis pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Thank you very much Pastor Depon for that brief simple sabay kasulti, no? Nindot no nga introduction. In fact, katoyang gisulti mga igala, mga igsunan, nga badibadi ko sa kong lula, no? Tungod kay nagdako ko sa una sa pagka-katoliko, no? Motong naing ato. So, karon uban sa kaluoy sa Ginoo, itawag sa Ginoo, o sama sa giingon ni Pastor, dili na ribulto ang bitbiton, Biblia na. Dili lang kay mo bitbit apan buot sab nako nga iwali ang pulong sa Ginoo nga naas pulong or naas sa Biblia. Okay? So by the way, I would like also to thank the 8 angels who sang nga bag-o pa lang sang a song, beautiful song entitled Because He Lives. Okay? Kumun kay na siya mga higala, mga kaigsuonan nga kanta. Apan kung atong hinuktukan ang mga sentimento sa awit, makapamalandong yun ta mga kaigsunan, mga kahigalaan, na ang atong Dios nga atong gialagaran, buhi, because He lives, no? Kanang dili ko mahadlok alang sa ugma, gani ang akong kahadlok pagawag tangon, tungod kay siya buhi, no? Hinumduman ato na mga higala, mga kaigsunan, nga atong gialagaran nga Dios, hinungdan nga naata dinhi tungod kay ang atong gialagaran nga Dios buhi mahigugmaon ug maluloyon. Og sa di pa ko malimot, no, tungod kay ignan man ko nga naani live streaming man eh, no, ako dayeng itimbaya di as kahanginan, no, ang atong nga mga viewers sa bisan unsa nga mga means nga maabot kining atong programa karon diri sa Tukuran Church, akong ipaabot ang pagpangusta o maayong adlaw, happy Sabbath ninyong tanan. O sa ako usab ng mga co-students diha sa Philippine Advent College, ang atong iglesia tulunghaan dito sa sindangan, no, kung wala mo nasayod. O gunya, kamong tanan nga diha din eh, no? Malipayon nga adlaw ipapahulay, happy Sabbath sa tanan. Okay? Igsoon? Dasig? Okay. Pero usbo na ito na. Igsoon, lahutay. Lahutay, igsoon. Okay now? Lahutay? Igsoon. Amen. Mga anong lahutay man?
No, kay mga dasig naman mo daan, ang inyo na lang, mulahutay na lang mo. No? Munang nasayod ko, ugwagi ko masayop ni anang pulong ang mga higala, mga kaigsunan, nga dasig na mong daan tungod kay nakita na ko, ubay-ubay na gay mo din sa sulod, nga nung ubay-ubay mong putsgawas, tungod sa kadaghan mga kaigsunan, I conclude, nga daghan yung gaayo ang nahigugmas pagpangalagad sa Ginoo dinhi sa iglesia sa tukuran. Amen, mga kaigsunan. Unya, as nianhi ko din yung mga kaigsunan, daghan ang kong mga feedback, positive feedback, nga akong nadungog sa inyong pinanangga nga pastor dinhi. No? O kung dungagan pa na ko na, daghan na yung kayo mga kaigsunan. Tungod kay ang iyasab nga presensya dito sa Katipunan, Rojas District, dako yung kayo nga panalangin, nga gihatod dito, gumikan kay usako sa napanalanginan sa kadasigon, aktibo nga pastor, Pastor Depon. No, kay bag-o pa lang ko, linghod pa lang ko sa pagtuo, mga higala, mga kaigsunan. Bata pa lang ko sa pagtuo. Kay 2017, raman ko nabautismuhan. Si Pastor Giyod, may mugiyan ako, muaghat, anitidri, simbat adito, at tutagbukid, gani, wako na anad o bukid, mga higala, mga kaigsunan. Kay grabe, kakuyaw ang among dalan dito. Bisita lang mo dito, magmotorite dito. I tell you, makuyawan yun mo sa dalan. Pero nakaabot ko niya ng mga dapitas bi sa kinasuukan nga dapit sa Katipunan, mga kabukiran din na gumikan sa auhag ni Pastor. No? Sa una, di ko kabalo mo drive, mahadlo ko mo drive, dungod kay, grabe yun makaigsunan ang dalan dito, pero nakabalo ko. Balik-balik, pila nakahiga yun. Munang, kung napanalanginan ko mga kaigsunan, I tell you, mapanalanginan sa bo, uban sa inyong pinlangga Pastor, uban sa inyong pag-ampo, nga ato siyang usab nga makauban sa daghanan pa nga mga panahon. No din na ako, dugayon mga higala, mga kaigsunan, gumikan kay ang oras gadagan. O ba? Kini nga mensahe mga higala, mga kaigsunan, medyo taas-taas man gyud ni, pero ato lang budgeton ang time. Giuluhan kini og leave not the house empty. Unsa may buot pasabot mga higala, mga kaigsuunan, sa mga pulong nga nagsulti, leave not the house empty, ug ayaw biyae, kung ato pang i-translate, hubaron sa minisaya, ayaw biyae ang imong balay nga bakante. Unsa kay buot pasabot ani mga higala, gumikan ba kay dunay kawatan, dunay mangawat, or dunay bay naninguha nga dautan sa inyong balay? Ato ning susihon karon mga kaigsunan kun unsa ning balaya ug nganong atong timan-an nga dili na to biyaan ang atong balay bakante. Kung do na mo'y Biblia diha, asa dili pa ta mo ato sa unahan mga higala, aghaton ta mo sa pagduko sa inyong mga ulas pagampo, dalay gon nga Dios. Sa makausap pa kami nagahunong ug unya kami nagahangyo nga ikaw magapakiguban ka namo. Bindisyon ni kami sa imong gamhanan nga kamot, dihugi kami. Nga sa ingon niya na, O Diyos, nga ang mga pulong nga among pag-aapod-apuron sa imong makatauhan, amo kining masabtan o maaplikar sa among kinabuhi, samtang kami nagkapahabot sa imong pagbalik sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang teksto nga atong pagasaluhan karon mga higala, mga kaigsunan, makaplagan sa Mateo 12, versikulo 43 nga nag-ingon, when an unclean spirit goes out of a man, he goes to dry places, seeking rest and finds none. Then he says, I will return to my house from which I came. And when he comes, he finds it empty, swept, and put in order. Then he goes and takes with him seven other spirits more wicked than himself, and they enter and dwell there. And the last state of that man is worse than the first. So shall it also be with this wicked generation. Unsa daw? Nga kining mahugaw nga espiritu mga higala, mga kaigsunan, migula gikan sa usa ka tawo ug nagsuroy-suroy siya, no? Didto sa mga dapit, no? Aron sa pagpangita ug kapahulayan. Ug unya nakakonclude siya maka nakadesisyon sa mga higala mga kaigsuunan, quoting the very line of the devil, this parable came from Jesus.
si Ginoong Hesus gyud ang nagsulti niini nga sambingay, and he is quoting the very line of the devil, and he said, I will return to my house from which I came. Ako mobalik sa akong balay nga akong gigikan. And when he comes, he finds it empty, swept, and put in order. Ugunya sa pagbalik ni ining yawa, iyang nakaplagan nga di ay kining balaya nga iyang gigikan. Unsa, bakanti, sinilhigan ug maayo kapag kaplastar. Empty, swept, and put in order. I'll tell you, brothers and sisters, that this parable gives us an urgent invitation and very serious, solemn warning. Unsa daw? Nga kining parabolo, mga higala, makaigsunang gisulti ni Ginoong Hesus, naghatag ka nato usa ka dinalian nga pag-aghat, pag-imbitar sa matag usa ka nato, o gani kini, usa ka seryoso ka warning. Usa ka seryoso nga warning. Busa ato ni tun-an ron, atong palawom-lawman gamay, aron atog yung makuha ang unod niini. Kung sa daw, kung nagbasa mo diha, mas maayo, no? Kaya para masabtan yun na to. Unsa man dining dinalian nga imbitasyon, pag-auhag, kun pagpasidaan, no? Ang conclusion niini, makaigsuunan, ang unod niini. It is not enough for us to be emptied of evil. We have to be filled in order to be filled. To be fulfilled, rather. Unsa daw? Nga dili paigo alang kanato nga kita mahawasan gikan sa pagkadautan. Apan hinuon, kita mamahimong mapuno aron ang kabubuton sa Dios matuman sulod nato. Akong balikon, dili paigo alang nato nga kita mahawasan gikan sa pagkadautan, apan hinuon puno kita sa gahom espiritu sa Dios aron ang iyang kabubuton mamahimong matuman sulod nato. Maunay mensahe nga gipadala, mga kaigsuonan, usa ka dinalian nga imbitasyon, usa ka dinalian nga pagpasidaan ni Ginoong Hesus gamit ni ining usa ka mubo lang, tutulo ka bersikulo may tungod nining sambingaya. Ang Kristyanismo, dugang pa mga higala, mga kaigsuonan, ang Kristyanismo dili mahitungod sa pagkahawa sa sayop, kundili mahitungod sa pagkupuno sa husto. No? Christian is not just about emptying ourselves from wrong, but be filled by right. Dili lang kini nga mahuasan tagikan sa mga sayop, apan mahitungod ang Kristyanismo, mahitungod kini nga kita mapuno sa pagkahusto, mapuno kita sa kabuton sa Ginoo, mapuno kita sa gahom sa Ginoo. O kung inyong mamatigdan, mga higala, mga kaigsunan, prior to this parable, sa wala pa ni gisulti o gibungat sa baba ni Ginoong Hesus kining mga parabola, nga tutulo lamang ka mga bersikulo atong timanan. Atrasan lang natog pila ka mga bersikulo. Diha sa Mateo 12:22. Unsa may nahitabo din ha? Before nga gisulti ni Ginoong Hesus kining parabolo or sambingay. Okay? Remember that prior to that parable, Jesus freed a man from a demonic possession rather prior to the parable. Sa wala pa ning parabola, mga kaigsuonan, dunay tawo nga gitabangan ni Ginoong Hesus. Naunsa man dinhi tawhana? Giyawaan, no? Giyawaan. No? Gilibre kadtong tawhana gikan sa pagdumala ug pangkagamhanan sa daotan nga maong yawa. Moni mga higala, mga kaigsunan, nga nakaingunta o makaingunta, nga kini usa kadinalian nga pag-imbitar, dili lamang kanato, apan ang punto din, mga kaigsunan, nga this is an urgent invitation to the man that had been swept clean with evil. Okay? Nga naman, mga higala, mga kaigsunan, nga kanipo di ang urgent invitation, iya sabi gituyo ni Ginoong Hesus nga iya ning isulti gumikan kay he was giving an advice, he was giving an urgent invitation to the man that
had been swept clean with evil, nga bag-o pa lang niya gihawasan gikan sa pagka sudlan sa yawa, no? Unsa man eh, ngano man, ngano man gihatagan man niya og urgent invitation through this parable? Okay? Ngano man, giinbitar niya mga kaigsuunan nga mulakaw dayon aron mapuno ni anang maayo og husto. Kay nabakantihan naman siya sa daotan, nabakantihan naman siya sa espiritu sa yawa nan gipadali sa ni Ginoong Hesus through this parable nga mulakaw dayon og unya mapuno ni anang maayo og husto og mapuno siya sa gahom og sa espiritu sa Dios. Kung atong basahon mga kaigsuunan makaigalaan, atong basahon Mateo 12:22. Then one was brought to him who was demon possessed, blind and mute, and he healed him, so that the blind and mute man both spoke and saw. Kanideng giyawaan nga tao, mga higala, makaigsunan, dili ning kini siya basta nga giyawaan. Apan, unsa daw? Kini siya buta og amang. Okay? Blind and mute. Pero tan-awa ninyo, mga higala, makaigsunan, kung unsa ka makagagahom o gani, usa ka, kaning gitawag natog, great position ang atong Ginoo. Nga dili lang ang iyang espirituhanon nga pagkatao, espirituhanon nga kahimtang ang giayo ni Ginoong Hesus, but he is also concerned with his physical nga apan. No? Nga sa dihang giayo ni Ginoong Hesus, sa dihang gihawasan sa gikan sa mga daotan nga mga espiritu, I tell you brothers and sisters, through this verse, in verse 22, chapter 12, nga naayo pud siya sa iyang pagkabuta. Ang iyang pagkabuta nakahimo na siya kapag nakakita. O unya, ang iyang pagkamang nakahimo na siya sa pagsulti. Moni mga kaisunan, mga kaigalaan, atong pabugatan gamay ang pulong nga poses or kanang giyawaan, no? Kay ato may usama ni sa mga sentro sa atong pagtuon karon, no? Remember that the word possess is defined to go and to control. No, unsa daw? Sa pag-adto og sa pagkontrolar. But pasabot nga dunay ni kontrolar nato when we speak about the words possess or ang giyawaan, no? Usahay biya mga higala mga kaigsoonan, no? Bisag tan-aw nato nga wa ta giyawaan, pero kinsa may naggahom nato? Kinsa may nagkontrolar nato sa atong kinabuhi karon? Kinsa may nagpaibabaw sa atong kinabuhi karon? Ang Ginoo ba o ang yawa? Munang mahigala mga kaigsunan, this is indeed an urgent invitation to us. Munang mahigala mga kaigsunan, there is no middle ground because no man can serve two master. Usa lang ang magagahom kanimo, usa lang ang mag-govern sa imong kinabuhi, and that is no other than God who made you. That is no other than God is the source of life. Siya ang tuburan sa kinabuhi. Siya nga nagmukna o naghimo kanimo. Siya nga nagsusinar kanimo. Maula may takus o may gahom sa pagdominar sa imong kinabuhi. Muna mahigala makaigsuunan, pamili. Choose you this day. Whom will you serve? Ugunya mga higala makaigsuunan, kung atong balikan kining kahimtang sa usa ka tawo, nagyawaan. Sa dihang nahimamat niya si Ginoong Hesus siya na ayo, mausab kita. Nga sa dihang nahimamat nato si Kristo sa atong kinabuhi, kita gigapos sa kadautan. Atong makita nga ang kahimtang nining tawhana sama pud sa atong kahimtang kaniadto. Sa dihang miduol pata ni Ginoong Hesus nga bulingiton pata sa atong pagkatao. Ang atong kasing-kasing perti pagyud kagansang-gansangon. Nga wa pata mahibalo sa mga butang nga makapalipay ngadto sa Ginoo. Sama ta nining tawhana. Usa kita nga mga buta ug mga amang atubangan sa Ginoo sa dihang ato permiro pa lang ta mga tubang ngadto sa Ginoo. Sama ta nining tawhana, no? Mo nang mahigala makaigsoonan. Sa dihang kita buta ug amang sa una pa kitang nahimamat nato sa Ginoong Hesus, dili kita makakita sa tinaw. Dili kita makasulti sa pulong sa Ginoo. Unsa daw? Physically and spiritually, we are blind and mute. No? Buta gyud ta og amang atubangan sa Ginoo sa pirmiro pa lang ta nga mo duol ngadto sa Ginoo. Sama ni ining tawhana. I tell you mga higala mga kaigsunan,
His condition is our condition. Ang iyang kondisyon, mga higala, is not different from our condition before. No? Muna itong huna-hunaon, mga higala, mga kaigsunan. Ang kondisyon ni ining tawhana, walay kalahian sa atong kondisyon kaniadto og bisan karon nga nauasa na ta, gikan sa pagkadautan. Ugunya, mga higala, mga kaigsunan, sa dihang nahimamat sa tao si Kristo, nahimo nga ang talikala kung ang pagkagapos sa dautan, nabungkag, nabugto, gikan niya. Unsa daw? Nga sa dihang midul siya nga tos ginoong Jesus, kaning kadina nga nagagapos kaniya sa pagkadautan, pagkaulipon sa spirito sa yawa, nabungkag o nabugto, mga kaigsunan, pagkanindot o pagkatamis, sa kaayo nga gidala ni ginoong Jesus ni ining tawhana, nahumpay ang kabalaka, nahumpay ang pagpangayog tabang ni ining tawhana, gikan sa pagkaulipnan sa yawa. I tell you, again, his condition is our condition. Ang iyang kondisyon, dili layo o dili lahi sa atong kondisyon kaniadto o karon. Tingali, makaingon mo mga higala, mga kaigsunan, speaking about possess o yawaan, this case is rare, no? Rare ni alang nato, no? Kinsa may naka-experience ninyo diri nga nakakita o yawaan? Pataas daw kamot. Ako raw sa? Okay. Possess. Okay? Ako po, nakakuan ko, pero di pa ako Adventista. Naka-witness lang ko, nakakita ko. Okay? Pero mga higala, mga kaigsun, gamay ra kayo nito, boy, di ba? So, ang kaso sa mga giyawaan, daw minus lang kayo din sa atong dapit. Minus lang kayo, mapili lang, maihap lang sa atong mga tudlo. Bisan gani sa mga tao nga nakakita, o nakakita ni mga tauhan ng giyawaan mo ni, gamay lang kayo. No? Kita, gyud ta sa personal, gamay ra kayo ng mga kaso. Sa lakto, dili komon ni siya nga mga panghitabo, mga higala, mga kaigsunan. The question is, why I am telling this to you? Kundili ni siya komon, nganong ako mining gisulti ninyo? Ato lang nang mahibaw-an sa unahan. Okay? So, bisan di ay mga kahigalaan, mga kaigsunan, dili ni komon sa atong dapit, nga dunay giwaan, bisan gani, wala ta kita ni ini, dili ni nagpasabot, nga di na ta mudawat aning mensahea. Nga naman, tungod kay adunay maliputon nga mga pamaagi nga musulod ang yawa sa tao. Dili lang day ka ng giyawaan nga magkirig-kirig. No? Musiga ang mata, mudubli ang tingog, mulalum ang tingog. Mag-alipasa. Dili lang day ni ana nga bahina o puntuha o pamaagiha mga kaigsunan nga musulod ang yawa sa tao. Dili mga kaigsunan, dunay maliputon nga pamaagi nga musulod ang yawa sa tao. Unsa man, dunay mga pananglitan, dunay mga example ani. Usa ni ana ang alcoholism. Kanang palainom, wala man ta ana kay mga Adventista man ta, di ba? No? Or sa lain pud nga term, wala pa man puy paniod to pagkapalaigit, di ba? Palainom, palaigit. So ang pagka-addict sa mga butang, kani ding mga mahimo natang addictus mga daghanan nga mga butang, usahay nga mahurot na lang atong panahon. No, wa nataka, balo, unsa na atong gibuhat, because we are addict on something, usa din ni siya sa mga timaan, mga higala, mga kaigsunan, that we are being ourselves governed by the evil spirit. Okay? Pagka-addict sa mga butang, droga, pornografiya, no, kanang mga atong tanawon diyan sa screen, ug bisan gani ang dili mapugnan nga kasuko, no? Kaning, di na to mapugnan ang atong kasuko, mga higala, mga kaigsunan, usa man din na, no? Nga timaan, no? Gisudlan na tagyawa, kanang di ito mapugnan, mo ba nang giingon sa Biblia nga ayaw mo pagpahilabi sa inyong kasuko, kay makasala o niya mo? O kung di ni mo mapugnan, mangutana ko ninyo, kinsa may nagdominar sa inyong kinabuhi? Ang yawa, di ba? So, buot pasabot, mga higala, mga kaigsunan, dili na di ka nang natural na to makita nga magkirig-kirig ang tao tungod kay giyawaan. Bisan day mga higala, mga kaigsunan, nagsuot og Amerikana. Bisan day nagsuot og pulo. Nagsuot og bisan unsa, pormal ni mo tan-aon. But, he is subject to be possessed by the devil. Subject yun mga higala, mga kaigsunan, nga masudlan og yawa. Muni ang usa ka maliputon, subtle kayo, nga pamaagi sa yawa, nga di na to sagad mabantayan, sagad makita og mabatian. Muna ang mga higala, mga kaigsunan. Mangutana ta,
unsa man ka kasiguro, Brother Shane? Ha? Unsa man ka kasiguro nganong kanang mga butanga usama na siya sa mga timaan nga nasudlan ka sa evil spirit. Okay? So, timan eh, atong gisulti gani, akong gisulti ganiha that the definition of the word possession is being possessed is to go in and to control. Okay? So, muna, kung kaninga mga butanga, gani, magabalik-balik, umahimo na nimong kinaiya, mga higala, mga kaisunan, these things that I have said, kaning mga pananglitan, palainom, o sabaka, pagka-addict sa mga butang, you are being controlled by someone. And that is not God. That is not God at all. Dili, ang Diyos mo yung nag-control nimo. Kinsa na ka, no? So, muna, mga higala, mga kaisunan, I'm very sure on that. So, ngano man, usa pa'y mga puweba, mga kaisunan, usa pa'y mga puntong ako'y pamatuo ninyo, na kining mga butanga, usa sa mga timaan nga nasudlan ta si Yawa, no? Because the true Christian, ang mga tinuod, matuod nga mga alagad sa Ginoo, they have sound mind, and they are loving, no? Doon na sila'y kaning malinawon nga huna-huna, ug sila mahigugmaon, mga kaisunan, because God is love. O kung magpaduol ta sa source, o gani ang Dios mo yang gugma nan hatagan sabta niya o hatagan sabta niya makaisunan sa gugma nagakaigo nga gugma aron usab nato mapahat ang gugma nga atong nakuha gikan niya ngadto sa uban ato kining iapod-apod. And that is one of the character of a true Christian, character of a true follower of God. Unya mga higala makaisunan, ang tao na pahigawas sa pagkaulipon sa Yawa, balik ta ni adtong butanga. Kaso ni adtong tawhana. Kita makasiguro nga ang Yawa makagahom apan ang Dios makagagahom sa tanan. No? Usahay mubati taganig mga kabalaka, mubati kita ni butanga mga higala makaisunan. Ayaw gyud mo kalimot og dool sa Ginoo. Ayaw gyud mo kalimot nga isugid nato ning tanan sa Ginoo. Kay ngano man ug katong tao nga iyang giayo, iyang gihawas gikan sa pagkaulipnan ni ining daotan nga mga espiritu, mga higala, mga kaigsoonan, unsa na pugkaha kita? Ang gialagaran, ang nag-ayo ni atong tawhana, makaayo sab nato karon sa atong Ginoo nga atong gialagaran. Ug kun ang Yawa makagagahom, ang Dios makagagahom sa tanan. Amen. Mo nang mahigala, mga kaigsoonan, dili gyud ta magpanuko sa pagduol ngadto sa Ginoo. No? Og tawa, og tan-aw na to kining mga maliputon nga mga pamaagi sa Yawa nga musulod sa atong kinabuhi. Mangutan na ta. Kanibang butanga akong ginabuhat? Ako ba ning gibuhat tungod kay ang Dios nagkontrolar nako? Ako ba ning gibuhat nga aron mahimaya na ako ang Ginoo? Ako ba ning gibuhat tungod kay nagdominar ang presensya sa Ginoo sa akong kinabuhi? Ato kanang ipangutana sa atong Ginoo og unya atong masabtan labaw sa nan kung atong iduol ngadto sa Ginoo. Sunod mga higala mga kaisunan, ambak ta din eh, balik ta sa first verse din sa parable. When an unclean spirit goes out of the man, he goes through dry places, seeking rest and finds none. Okay? So nakita, nga sa diyang kaning espiritu nga may lugwa gikan sa tao, may balik gikan siyang gigikan, unsay nahitabo, ha? Unsa man nga klase nga espiritu nga migula gikan sa tao, no? Kung atong basihan ang verse 43 mga higala mga kaigsoonan, it is not just an unclean spirit, dili lang kay ni siya mahugaw nga espiritu, apan unsa man seeking rest, but pasabot that this spirit is no other than restless, walay kalinaw, walay kapahulayan, libot suroy nga espiritu. And that's why this spirit is no other than unclean and restless spirit. And I tell you, brothers and sisters, unclean and restless spirit or unclean and restless go together. Okay? Dili gyud na siya magkabulag. No? Kanang kahugaw o ang pagkawalay kapahulayan. No? So many people who are restless now, what? For what? No, asa man sila nahimong restless? Asa man sila nga nahimong wala sila'y kapahulayan? Through what? Self-value. Meaning and purpose. Usahay, mawad-an na biyatag kapahulayan, mga higala, mga kaigsuunan, sa atong self-value.
usay mo tanaw ta sa atong kaugalingon dawa na ibili. By basing on people around us. Magbasi ta unsa may akong value, unsa may akong bili. No? Kadugayan ma-depress na lang ka gunahuna, kadugayan kuha na lang ka, puno na lang ka sa kahigwaos. Gumikan, you are basing the approval from people. Okay? No, muna siya. Meaning and purpose. Unsa may kahulugan sa akong kinabuhi? Unsa may tumong og tuyo na ko nining kinabuhi? Ah, alang lang ba nga mualagad lang ko? Alang lang ba nga mutrabaho ko aron mabuhi ko? Usahay mga higala, mga kaigsunan, tungod sa kalisod kapitos sa kinabuhi, suliran sa kinabuhi, ug sa atong pagkatao, mapunutas mga pagpangutana. Ug unya kinibudangat ug musangpot ngadto sa pagkadili mopahulay. Wala na kitay kapahulayan. Muna mahigala makaisunan. Kung mauni tendency, kung mauni mga sangputanan nga musangpot sa tao, unsa may atong buhaton? Doon na tayo mga putana, nga unsa atong buhaton, nga anong nahitabo man sa atong kinabuhi? Kita nga mga tao. Why are many people who are restless for self value, meaning and purpose? Restlessness leads to uncleanliness. No, muna siya mga higala mga kaigsunan. Ang pagkadili mupahulay. Ang walay kapahulayan musangpot ngadto sa pagkahugaw, ngadto sa kahugawan. No, kun gani latagaw na gani mong hunahuna, wa na kay kapahulayan, murabag ang mga butang. Mo desisyon na lang ka nga dili na nimo hunahunaon, wa na gani kay panahon nga hinuktukan nimo ang mga butang, basta lang ka mo enter. Muna na lang giingon nga unsay gi-enter? No? Tungod kay ang tao, ang hunahuna sa tao, wala na'y kapahulayan. Wala na'y panahon nga muhunahuna pa, mukontemplate pa sa mga butang angay niyang desisyonan nga tarong. Because the reason is, restlessness leads to uncleanliness. Mga butang angay na nimo buhaton, nga dili unta nimo buhaton. I mean, mga butang nga dili unta nimo buhaton pero nabuhat nimo because you are restless. Because you are restless. Because restlessness, again, leads to uncleanliness. Muni ang mga maliputong paagi sa yawa. To control our hearts, to control our minds, through restlessness. Makontrolan na dahil tas yawa, makontrolan na dahil tas kaaway sa Ginoo, sa dihang restless na gani ang atong hunahuna, ma-occupy na gani sa mga daghan ng mga pangutana, mabati na to nga murag na tatugan na tas mga daghang mga problema, na tatugan na tas daghanan kayo nga mga kritik sa atong palibot nga murag makaingon na tam wa na tay paglaom, we are hopeless. No, mga higala, mga kaigsuunan, be careful. That is the subtle and wise ways of Satan. Muna ang iyang mga maliputon nga mga pamagi nga i-kontrolar kaniya. No? Sumuna, mga higala, mga kaigsunan. Nganuman, mangutan na ta. Nganuman nga restless ang kasing-kasing, nganuman ang restless ang kinabuhi sa tao. Nganuman, mga kaigsunan, kung atong basahon ang Ecclesiastes 3:11. Matud pa din eh. 3:11 nga nag-ingon, He has made everything beautiful in its time. Also, He has put eternity in their hearts, except that no one can find out the work that God does from the beginning to end. Unsa daw? Nga gibuhat ka tanya nga matahom sa iyang panahon, sa iyang oras, ug unya iya kining gibutangan sa mga butang nga walay kaning gitawag nato og walay kinutuban. Ang ato din kasing-kasing mga higala, mga kaigsuunan, gidesign kining nga mamahimong maokupahan sa unsa? Sa walay kinutuban nga mga butang. Unsa man ang walay kinutuban nga mga butang? No? Unsa man ang atong pagtuo, pagpangalagad ngadto sa Ginoo, mga espirituhanon nga mga butang. So kani di ang atong kasing-kasing, duna di kini luna alang sa mga butang nga mulahutay. Alang sa mga butang nga muhangtod, alang sa mga butang nga walay kinutuban mga higala mga kaisunan. Munang ang pangutana, tubago nato. Munang restless ang tao kay ngano man wala man naokupahan ang iyang kasing-kasing luna alang sa mga butang nga mulahutay. Alang sa mga butang nga muhangtod, alang sa mga butang nga walay kinutuban, gumikan kay missing ang presensya sa Ginoo sa iyang luna, sa iyang sulod nga kasing-kasing. Muna mahigala mga kaigsuunan.
we are designed to be, our each hearts has a space for God. Nagiulo na ang Dios sa atong kasing-kasing. Sin stimulates, but it does not satisfy. Nalibog na ko din ako kabalo malitok. Ang sala, unsa daw? Mo stimulates na nimo o malipay ka. No? Malipay ka sa dihang you are doing that sin again and again and again. Countless. Kaning gitawag na tog butang. But mga higala, mga kaigsunan, even though that sin stimulates, remember, but it does not satisfy. Dili na makahumpay nimo. Malipay lang kanya ng higayon na, pero ugma, wala na. Mag-uol na pugka. No? Maunang ang sala, mga higala, mga kaigsunan, that restlessness leads to sin or making things that unclean. Mga higala, mga kaigsunan, it stimulates, but it does not satisfy. Di na makahumpay sa to, ha? Because our hearts is designed to be occupied by the presence and the Spirit of God. If I find in myself, mo nang giingon, mga kaigsunan, mga kaigalaan, ni C.S. Lewis, if I find in myself desires which is nothing in this world can satisfy, the only logical explanation is that I was made for another world. Unsa daw? Nga kung akong makitag makaplagan sa akong kinabuhi, akong kaugalingon, nga kaning mga butang nga akong gitinguha o gihandom, nga wala gani nining butanga ang makamit o makahumpay sa akong mga handom, nan, usa lang, kaluhikal, nga tubag ni ana makaisunan, according to C.S. Lewis, unsa daw? That we are made for another world. Gibuhat ta dili nining kalibutan na apan sa lain nga kalibutan. Unsa man ang lain nga kalibutan, mga higala, mga kaisunan, living with God forever and for eternity. Muna ang kalibutan na angay unta natong handomon, mga higala, mga kaisunan. Eternal space cannot be filled with temporal things of life, but rather eternal space can only be filled by eternal Christ. Unsa daw? Nga kining mulahutay ug walay kinutuban nga luna sa atong kasing-kasing kinasulurang bahin sa atong pagkatao, dili gini nato sudlan sa mga temporaryo lamang nga mga butang. Dili nato kupahan sa mga temporaryo ug dili mulahutay nga mga butang sa atong kinabuhi, apan mga higala, mga kaigsoonan. Unsa daw? But rather eternal, kaning gitawag na itong eternal space can only be filled by the eternal Christ. Ato lang nang ukupahan ang atong luna sa atong kasing-kasing ni anang mulahutay o walay laing mulahutay buhi hangtod sa katapusan, kundili ang atong Dios nga atong gialagaran karon o sa iyang pag-abot. Mga higala, mga kaigsoonan, that's why human heart is restless. Mo nang ang tao gyud, ang kasing-kasing sa tao, wala gyud kapahulayan gumikan kay nagtinguha man sa mga butang, and he occupy his heart sa mga temporaryong mga butang. Mo nang restless ang tao. Mo nang ang Dios nagsulti nato, nag-awhag siya. Kung ato lang atrasan gamay dinhi sa usa lang ka chapter, dinhi sa Matthew 11 verse 28, unsa yang giingon? Come to me, all you who labor and are heavy laden, and I will give you rest. Papahulayon ko kamu nga gibudlay gikapuyan. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and lowly in heart, and you will find rest for your souls. For my yoke is easy and my burden is light. Muna siya mga kahigalaan, mga kaisunan, ang awhag sa Ginoo. Sa dihang kita kapuyan, sa dihang kita mubati sa dili, walay pagkapahulay. Okay? So last, mga higala, mga kaisunan, there is a, balik ta sa parable, Matthew 12 verse 44. Then he says, I will return to my house from which I came. And when he comes, he finds it empty and swept and put in order. Unsa daw? Nga sa dihang angyawa, mi adto na gani siyang gigikan sa atong balay, sa atong kinasurumbahin, sa atong pagkatao. Unsa daw? He find it empty, swept and garnished. Lain po ni nga version, word nga garnished or put in order. Okay? Unsa may put pasabot ani mga higala, mga kaigsoonan? Kani bitang word nga garnish, put in order, gikan ba ini sa Hebrew word nga kusmeyo? Nga sa atong in English nga nistoryahan karon, cosmetics. Nga kanang ginabutang-butang sa atong mga naong, kanang ginabutang-butang, ginadurnuhan nato itong kaugalingon to hide and to cover our insecurities. Okay? Muna, mga higala, mga kaigsoonan, I tell you, we can beautify ourselves, but inwardly, unsa ka, mga kaigsoonan. As long, mo nag-iingon diha, atong punto din eh,
Satan doesn't mind if you stop going, or does it mind if your heart is empty and swept and garnished? Wa na siya nagbali ana, no? As long as you are not filled with the Holy Spirit. As long nga, wa siya magbali nga bakanti ang imong kasing-kasing, bakanti ang imong luna alang sa Dios, ang iyalang isiguro nga kanang luna nga naa rin na alang sa Dios, dili na mapuy-an sa presensya sa Ginoo. Sama ra gyapon na sa practical nga pagkasulti mga higala mga kaigsoonan. Satan doesn't mind if you stop going to diskuhan. Dili na siya magbali nga muhunong nakag-adto sa diskuhan. Ang iya lang nga siguroon nga di nakamuadtog fellowship, di nakamuadtog simbahan, di nakamusimba, di nakakabalo mo ampo, bola na isiguro. Wala siya magbali nga muhunong tana pag-adto dito. Ang iya lang gisiguro nga di natakabalo mo ampo, di natamusulod og simbahan. Gani mga higala mga kaigsoonan, Satan doesn't mind if you stop going to church. Wala siya magbali nga dili na mo manig simbahan. No? So ingana mga higala mga kaigsoonan, ang ilang isiguro nga di na ka magtuon sa pulong sa Ginoo. In fact, bisan tuod nga muanhi ka dini, ang yawa muanhi pud biya sa church. Okay? Even though that you are listening, makaingon ta, if you are listening from the words of God, ang iyalang siguruhon nga unya tuod nga naminaw ka, nakadungog ka, nakasabot ka, pero pag guwa nimo anang purtahana, malimta na gani nimo, mo na ang iyang siguro. Pero malipay ang Ginoo mga higala makaisunan sa diyang naminaw ta, nakasabot ta, paglugwa ni ato niya anang purtahana, nakasabot ta og buot natong iaplikar sa atong kinabuhi, kana makapalipay na ngadto sa Ginoo. So telling lies, bisan tuod nga moingon ta. Okay, Satan doesn't mind if you stop telling lies. Okay, Ginoo di nakumusulti og mga bakak na mga butang. Igo ba na mga higala mga kaisunan? Satan doesn't mind that. Di siya magbali ana nga naman. Bisag although nga di nakumusulti og mga bakak, pero wa man po ka nagsultis ka maturan. Wa man po kay kusog, wa man po kay guts nga musultis ka maturan ngadto sa imong higala, ngadto sa imong igsuon, ngadto sa imong pamilya. So, it is not enough to say that I need to stop on telling lies. No? Muna, mga higala, mga kaigsoonan, don't boast what you don't do. Ayaw yun, ipasigar po, mga higala, mga kaigsoonan, ang mga butang, nga wani mo buhata. Kay dili na paigo. It is not enough for you to say that I stop doing this, I stop going to that place. Mga higala, mga kaigsoonan, it's not enough. Don't boast what you don't do. Kay usahay biya, mga higala, mga kaigsoonan, ilado ta mga Adventista. Kinsa may mga Adventista din eh. Kita tanan. So, ilado ta mga Adventista sa mga butang wa na to buhata, tinuod dili. Sa mga butang wa na to buhata. O, mana gina, Brad, unsa kay relihiyon nimo? Seventh-day Adventist, Brad. Ah, katong dili bitaw mga ubaboy. Ah, katong bitaw dili mo inom og kwan, bino. So, mga higala makaigsuonan, ilado ta anang butanga. Apan buot sa buot ipadala, ipadayag sa Ginoo karon. Nga unta dili ta mailhan sa mga butang wa lang na to buhata. Apan mailhan ta nga mga Adventista nga mga anak sa Ginoo nga giokupahan sa presensya sa Ginoo, mahigugmaon nga katawhan sa Dios og nagasunod matinumanon og nahigugmaon nga nagapangalagad ngadto sa Ginoo. Mga higala mga kaigsoonan, we should be saying mo ni ang atong angay buhaton, ni simba ko gumikan kay kumusimba ko mabatna na kung kalipay sa pagdaig pagsimba ngadto sa Ginoo tungod kay malipay ko sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Mga higala mga kaigsoonan, instead of saying nga I'm stop eating unclean meats, no? Wa na ko magkaon og mga hugaw. Instead of saying that, we should say that my body is a temple of God. No? So mga na makaigsuonan, too much for that. Ang ato lang makaigsuonan, it is not enough for us to say that I stop doing that, I stop doing this. Ang ato diha makaigsuonan, siguruhon na ato atong kaugalingon nga naokupahan ta sa mga butang maayo, sa mga butang husto og labawsanan sa presensya sa Ginoo. Kung atong tanawon subayon mga higala mga kaigsoonan katong talents. Talanton nga gihatag sa tao sa Ginoo, no? Iyang gilubong. Unsa man wa man say, wa punya gigasto, ang punya ipatig sigarilyo, ang punya gipalit og ilimnon, pero gitaguan lang niya, no? Pero dili ganahan ang migala mga kaigsoonan, dili ganahan ang Dios ana. No? Mao nang gi sa likway sa, no? Kaning fig tree, kaning kahoy sa igos. Unsa may nahitabuan ni? Nga sa diyang nakitaan ni Ginoong Hesus, kining kahoy sa igos nga wala na munga, buhi pero wala na munga, iyang gitunglo niya itong kahoya. Kaya wa man na munga. Mausab na mga higala mga kaisunan sa atong espirituhan ng kinabuhi. 10 virgins. Ang napulo ka mga virgins. No? Tuod sila, pulo sila, nagdala sila glamparahan,
Pero ang lima naay kaning oil na po ang the other five virgins wala silay oil. No, mo na makikala makaisunan. Abi nimo katubi ang mga virgins, mga Adventista sila. Kay these 10 virgins is waiting for the bride for the groom, no? Nagpaabot sila sa pamanhunon nga mao si Ginoong Hesus. Ambak tagamay makaisunan sa 45 hapit na gini. Then he goes and takes with him seven other spirits more wicked than himself. Verse 45. And they enter and dwell there. And the state of that man is worse than the first. So shall it also be with this wicked generation. Unsa daw? Nga sa dihang nasudlan na gani kining tao, kinibalik naman ang yawa. Nakita niya nga hawang, sinilhigan, maayo pagkaplastar, misulod ang yawa. I tell you makaisunan, by deeply looking and reading this verse 45, tanawa. Kanilang bang yawa nga nigula mo inibalik sulod? Dili. Unsa daw kingon diri? Nga, he takes with him seven other spirits. Grabe kang ilingig na makaisunan. Dili lang siya nibalik. Nangaghat pag-isaglay nga espiritu. Pito kabuok. Sa inyon ka mga higala makaisunan. Mag-alipasan na maganing tao. Usa lang kabuok espiritu. Nga mahugaw mo sulod niya. Unsa na lang ka ng pito. Munang mga higala makaisunan. Delikado. Nga kun ang atong kasing-kasing atong kinabuhi, wala na okupahan sa presensya sa Ginoo. Muna mga higala makaisunan. Nga ang kahimtang sa tao kaniadto mas ni worse pa, mas ni grabe pa paghuman nga nibalikan siya sa yawa. Muna mga higala makaisunan sa atong kinabuhi karon. Kun kaniadto nabautismohan ta, may dawat tas Ginoo, kung atong mutanaw bitaw ta sa atong giagian, kumusta naman ang atong giagian sa atong pagpangalagad mga higala makaisunan? No? Ato bang nakuupahan? Ato bang na-maintain ang presensya sa Ginoo sa atong kinabuhi? Kamuray makatubag ana. Doon na lamay tutulo ka mga type sa tao karon. Based on the message that we heard is those people who are want to be free. Kadtong mga tao nga nag-suffer og demonic possession, wala man tana din he, but gusto nila nga magawas niya ng kahimtanga. Doon na po yung uban nga nagawas na, pero hawang po ang ilang kaugalingon, hawang po nilang kasing-kasing, no? O gusto sila nga maukupahan. Doon na po yung uban nga libre na, no? Na free na sila sa mga demonic possession, o napunaan po sila, puno po sila sa presensya sa Ginoo, o unsa pa, gusto nila nga mo-overflow ang presensya, panalangin, grasya sa Ginoo, nga nipuno sa ilang kasing-kasing. Pili lang mo ani anang tutulo, no? Anang klase sa mga tao. The very last illustration that I will give to you, this father and son. Kanibitong katong niabot ang panahon nga kining anak nag-birthday. Ug unya, kaning anak asya pa moatuta dito sa Arts Museum. Mo nang gigiyahan po siyang ama, ana amahan dito ni adto sila Art Museum. Unya, sa laktod mga higala makaisuunan. Nakita sa maong bata dito sa kapinting nga naghulagway nga katong si Ginoong Hesus knocking the door. Si Ginoong Hesus nag-knock bitaw sa door. Ug nakita dito sa bata, anak bata nga pa unsa man ni, kinsa man ni. Nitubag lang pud ang amahan. Ansa na kanang naa sa picture mo na ang atong mo nay Ginoo, mo nay Dios na to. Mo nay nagluwas na to gikan sa atong pagkamakasala. Ug unya, grabe man gyud na ka kaning mangutana gyud ang mga bata unya pangano maning nanuktok man siya nganong wa man siya gipasulod ngano di man siya musulod kun Dios siya makusulod unta siya ngano di man siya musulod unya ningon sa bang amahan ay basin kuan kaning abi nimo mutahod man guna siya sa atong kaugaling kabutpon no mutahod na siya tong kaugaling kabutpon mutuktok lang na siya nak mutuktok lang na siya sa atong kasing-kasing mo nang unya milakaw na po ang, may pangutana na po ang bata. Nga naman, di man siya pasudlon. Diyos man siya, nga di man siya pasudlon. Tingali, ingon na po itong amahan. Ah, basin kusog, rakaya lang TV, nagtanaw sila probinsyano, nag-tiktok, nagway sila, kusog kayo ang tingog, tungkay sound, nabungol na sila, di na sila katungog sa tuktok ni Ginoong Hesus. Mutoy tubag sa mga amahan. Ugon niya, mga higala, makaisunan. Milakaw na ang amahan, kimurk na pulaan na siya, tubag sa pangutana sa iyang anak. Og tuod makaisunan sa dihang mipahawa ang amahan, ang anak mitulo ang luha dito sa atubangan sa mong painting. Ug unya mga higala makaisunan sa dihang
nabantayan sa mong amahan ang anak na nihilak ni tulo ag luha. Miduol ang iyang amahan. Nak, ano man ka? Ug unya mga higala, mga kaisuunan. Ana ang anak. Naka-experience na baka pa nga natuktukan ka sa imong kasing-kasing ni Ginoong Hesus? Ansya o, kitang tanan. No, gituktok ang atong kasing-kasing, kitang tanang tao, gituktok atong kasing-kasing nak. Ug unya mingon ang bata. Did Jesus get in? Si Ginoong Hesus ba nakasulod sa imong kasing-kasing? Ug mo na ipangutana sa bata, ug mo na ipangutana nako ninyo karon. Ug ipangutana nako sa akong kaugalingon, did Jesus get in? Si Ginoong Hesus ba nakasulod sa atong kasing-kasing? Sa dayang gituktok na to, gituktok ni Ginoong Hesus ang atong kasing-kasing. Ug wala ba nato madungog ang iyang pagtuktok? Gumikan kay busy kay ta. If Satan will doesn't made someone to be bad, he makes them busy. Kun dili mahimo ni Satanas nga himong daotan ng tawhana, ang iyang lang buhaton nga bisihon na lang niya ng tawhana aron dili na makadungog sa pangtuktok ni Ginoong Hesus sa iyang kasing-kasing, imong kasing-kasing ug sa atong kasing-kasing ug kinabuhi. Muna mga higala makaisunan the last verse. John 14:27, akong ihatag ang akong kalinaw, akong ibili ng kalinaw, akong ihatag kanyo ang kalinaw, dili sama sa hinatagan sa kalibutan, munang ayaw mong katalaw. Muna gingon niya. John 14:27. 1 John chapter 5, verse 12, ingon siya. Ang nakapanag-iya sa anak, nakapanag-iya sa kinabuhi. Ang wala makapanag-iya sa anak, wala makapanag-iya sa kinabuhi. Muna mahigala makaisunan, dalaygon na to ang Diyos. Ug kun kita naokupahan ang atong kinabuhi, nanpilion nato nga kun naokupahan ang atong kinabuhi sa presensya sa Ginoo, let that overflow. Ma-overflow ang presensya sa Ginoo ngadto sa uban nga mapanalanginan sab. Okay? So, this is the very end of our message mga igala. Thank you sa pagpaminaw. Ug sa dili pa ko molingkod akong giawat ang akong papa mangantami, no? Og awit. Okay. Okay, pakantahan sa inyo makaisunan. Kay basig dugay-dugay na mi makabalik din ba? Taas-taas na ba minsay? No? Okay, so... Hangtod mang kulang tinuod nga
pagpangulay. Bisan ang pagtuog isulaya ug ang kaligunta malimbunga. Usahay daw sa wala na'y paglaong sama sa kahayag kun ang kangit-ngit mo tahabon. Isuon sang pita si Jesus, itugiyang tanan nga pag-antos. Kaniya maangko ng pahulay nga kining mga kasakit kana kumiuban. Aron ang gumma ni Jesus mabatian ang kapaitugalay, ang tusulang sa kanunay, ang tudmang kunang tinuod nga pagpahulay. Atong pasalamatan ang kasakit nga naangkon, kini ka na tumakapaligong. Sa panahon nga kining mga kasakit kanako miuban, aron ang gugma ni Jesus mabatian ang kapaitugalay, ang tuson lang sa kanunay, ang tudmang kunang tinun nga pagpahulay. Kining mga kasakit kanatong miuban, harun ang gugma ni Jesus mabatian ang kapaitugalay, ang tuso lang sa kanunay, hangtod man kunang tinud nga pagpaulay. Ang kapaitugalay, ang tuso lang sa kanunay, hangtod man kunang tinud nga pagpaulay. Hangtod man kunang tinuod nga pagpaulay. Pagpaulay. Hover o'er me, Holy Spirit, for our closing song is the hymnal 139. Spirit, but my trembling heart and pride.
Let's pray. Our great God and loving Heavenly Father in heaven, we thank you for the blessings that we receive from thee. Thank you for the wonderful messages that we have here this morning. As we depart from this place, may your holy angels be with us and forgive us from all our sins. In Christ's name I pray, amen.